Ako kayong linguang. Please subscribe my Pangilot siya, YouTube unya. channel. Sa man dahil isugal si Taga hangganan Digo ng City may to, income, guys. bigyan maglingkod. Di, ato yun manguha sa agi sa hilot. Kami sa trabaho. Hindi, unya, sugal kay So manok. ang ibayad sa sugal kana gyud sa malamang kanang kuan. Hilot. Asawa. Ya patirighan ang customer. Pero gusto niyo, no? Ya, maligya ka sa Chinese medicine. Mura tayo mong bayran. Hindi na pag mahatag kag donasyon. So ang bayad bisang pila lang. Sud lang nimo sa box. Pero ang klaro nga bayad singlon jud kaniya sa katudyo medisina. Natambal. Dapat bigyan pa, man kasayan, mapalit ito. Tambal. Oh, resitahan jud kaniya. Hindi po tayo kwarta, wala pong kwarta ibo dahil. Ah, wala. Pero masukot mo sa utang. Sukot man sa kulang, mara na. Sige. Sunod na lang. Ano po, sukot po siya. Pero yan ko na mga presyo para itong haba. Dito sa makalamang-lamang dito sa ito. Kata 500 ni. Hmm. Wala lang ko ano. Nawala kayo mga kapatan. Kaya kuha man good. Puro ratabang, huwag dipinsa. Puro ratabang sa kung sa imong pagkuhan. Ito no, kayo nakakuha, nakauban ko sa akong amiga ba sa Davao, kaya sa pili sa Davao Life. Naisang ninyo diha. Hmm. Iya ko din na na. Dili lang ko mo tambal ninyo. Tambal ko ninyo, pero asa na inyong haba. Hmm. Patanggal niya. Oh, patanggal na. Dito siya gusto mo. May haba. Patanggal. Gusto haba. Namagulhabag puso kayo. Musukol. Naikusgan. Okay. Kaya sa tumilok ni Eric o nanay habak. Akurog si Eric. Patanggal to. Wala niya. Kawa man dyan itugan. Pag human naman hinuon siya. Dili gid sa mo angkon Kaya ba. manday ko di ay dala di ay. Kung ano po ito pahingon, gidautan sa estudyante. Stricto man. Di pa dyan siya maangkon, nga na nasa ko niya, wala man. Ya, nakatambal na po siya dito sa pikas mo ng balay. Stricto siguro, agi o na yun sa daot. Tudagan siya dire, pero pagdagan dire, ipangutan ang pangalan ni Eric, ingnan kasi Eric. Pakita sa kong ID, lisensya. Pakita pa yung ID o lisensya. Di naman lang mutubag sa Pedro ko. Ang tana Ito, gud di kayo? ang tana ra gud gumam. Kasi gani pangalan nimo sir. Sa pakita ra gud sa kong lisensya. Atong ID na kong maestro. Hindi sa kabalong basa. Kaya mo di pa. Pila ra may tubag ma'am. Ano rin ito ba? Ako si Pedro. Pedro, sir. Eh kung ngayon nalan jo wala pa na under pero ngayon adili na ko pwede isulti pangalan ako. O di na may isulti mo pangalan. Gawas. Wala pwede. Magpatabang man ko tas Ginoo. Tao dili ka di. Hatag siya. Ayaw lang ipakita ang imong konser kay mura matahan nagmanakupay. Kay lisensya. Hilot ra man nato ang taon ay. Tingnan ni Eric naman kay Abay, sir. Sa now, asawa na po. Ano mo lihay gid siya eh. Wala po asawa kung Lihay Abay. siyang gibinangangan. Binangan ko niya. Sige lang. Puro ko to eh. Pag human Kani ba to? Paghilot. Kung maghilot, pag dayo ng uling, sa naabi dahil ko habab, sir. Nakalimot ko. Kalimot mo. Ikaw di man jud ka makalimot ba? Kaya mo manandala. Titistingan jud ko niya nga mukuan wa day jud ko mo surrender niya. Pero muna gid nako ba. Wala niya asawa, namugog lagi ka, sir. Sugang sir, habak, di ko dyan matugag na, ah. Ang gusto mo bitayhan. Ilak way kay ang natural nga sakit di jud ko maunsa. Wala man ibalik sa pero kayo. Ano ding maestro ka, loo mo kang manghihilot. Maestro daw siya. Suno dai dako ka granggo. Hindi na magpahilat ka na siya nga. Oo nga power man ka.
Pinakagrabe kita si Kuan. Datang dili pa DJ ba? Itong lalaki ganda mild stroke. Santa Ana mas grabe gito. Di na kilo. Oh, gud ay. Stricto kay mo ang. Tulak pa ko. Grabe. Pila ka media oras yung ginulat kasi Eric simbang pa kay iyang time. O siya ni sipot. Di kita gana po na time alas 6. O niya pong sipot. Wa man gyapon ni sipot. Kay alas 7 lang ka sir. Igoy ko po ni simba si Eric kung magsimba. Naabot nog alas 6 di nahuwat siya. Pagdaya ng hilot nila kay interview palagi. Ay gitulak si Eric. Ay ngano mag-interview man ka. Gusto na ko hilutong na ko nimo. Dili mo siya kung tanon man takay kung sa imong sakit. Pumunta na. Lang nga mo dito tag wala tay. Maman. Sa imong Diretso gibati. kay tambal ang doktor. Maman. Wala Diretso ka injeksyonan. Ditulak-tulak man kana niya ni siya si Eric. Balag di ko nimo hilutong. Ayaw kong interview ha. Ikaw rin mo sikat. Ako na din mo sikat sa video man. Ano uli, oy! Ang asawa po din taon nga. Pati po siguro po itong andira. Naghala na lang po siyang bana. Kunya may tag, may lawas. Nga stroke ba yan nga tiguang na. Dili halos kalak ka oy. Ya, sige na to siya balik-balik din eh. Lumot, nasudlan yun to. Bakukang yung utok. Di ka to magilot ato dati wala man ko nag video. Wala. Sudlan yun to bakukang baka pagtipo to ka stricto tiguang na. Ay, mura magoy ka lang. Mayroon ko na ito. Pati istriktuha gid ma'am. Iyaha matuman. O anak yan tao ko nga ma-stricto gyud ta ni sir kung gwapo tag balay. O dili ba tinuod? Dili man yung dato bro. Gwapo gito sa balay ay versus nimo sa uban. Second floor biya yung balay no. Gwapo na say ko ikumpara nimo sa uban, gwapo man gito sa balay atong pulis. Buwan, ana din sa ama, pang-survey na po niyo. Good life, bahala ka, bayaran nga libo. Nanangad ko mo. Layo, may, wag mo nga. Sabi sa bangingon sa 10,000 mo. Dili man na pwede na nga hawd pa man ka sa mga hilot. Marag siya nakabalo ba? Uy, doon sa. Pwede man maingon sa ayaw lang video harek. Pwede man ba na? Pwede naman. Kadagan man kami ayaw lang ko kay aulo ka. Sige dili. For vlogging raman na, pang YouTube raman na. Ikaw, ramay. O dili ka di. Pwede man na sa. Iya mo kang tulak-tulak sa iyo, kita ka sa video. Isugay mo na siya upuan mo. Suko magay sa mama bati among dalan. Pag abot pa lang, kay ngit-ngit na gud sila nabot na size no, kilom-kilom na. Nya ulan-ulan, nya pati lapuka diya, o nya. Ngit-ngit. Ano mo kasi usam niyo yung dalan, pati mangit-ngita, pati lapuka. Isugod ang gusto niya ni. Kaya siminto ko. Ikaw sa amin sa'yo, mga problema na yung namuyo dire. Yaw-yaw siya kay ngit-ngit daw. Ikaw na lang po'y iwagan. Ngit sa ma'am niya. Andalan pa gyud daghang kay mga Siya nalang iwagan nga pating nilada po niya. Mama. Bahala ulit kung magkaumod-umod ka. Iya ang tawin ka. Oo, iya mag-ibasa siyang dalan nga. Daklin ka ay Yan daeng balay kay Daplans Calzada, Minto. minto. Di yun siya Di okay good no? Kamatay ni mo siguro yung mind stroke ka ba kay mong batasan na Nakawagero. di makaon. Pero nabutan nga tayo asawa mo. Bukan, yung pag-service dito sa ilaha, mura matug. Account service namin sa iya balay sa una ma'am. Strict ha, di ka balo mo abi-abi o Murag, tao. murag, ano ba? Dili magkikistorya ba? Kasagaran mag-account service nito, nakitabi man namin. Asawa ba na Ang 13 ba? 13 kaya kabisita man gud mi. Roman. Nya dili jud mi lain nga kabisita kay gipana pa jud mi ninyo. So dili jud mi bisita no kay gipana ni man gud mi. Special ba naman no ganang. So dili pala ni hilot ta gigaan ta ka ba. Malugi man pud ta gigaan. Kay ang atong gasolina. Mahal ka tawag gasolina no? Ya, siya may tigpalit sa mong botelya. Pahatod pa niyo din, pahatod pa niya dito. Pag umaghatod mo yung tag-ibutang ra. Ipaalsahon pa din ilig dito, pasulod.
grabe. Sulod dito, anak ko. Dili na ko. Ay, pwede rin na lang nato silingan gibaligya. Ay, Karkara na ula. di ura, ganito, muhason pa tayo tubil. Ya parehara presyo. Pwede dito sa. Ay, dito, bukasati, dito. Pas ang dipasulod. Sa telogi ko niya. Dinan, tinura, pero. Pero nakalamang laki wala iha pa. Ihap na ko dyan. Ihap pa kanimo. Kauman, ihap man po daw to nila dito niya. Itilok nilang subar, nakakuha daw sila o isa ka butilya. Ay, Isa ka garapan lang po ba? Ilang natilok na sobra-sobra. Dito po pauhana to. grabe ka stricto yung sa tanan customer. Mauro kita. Yun ma'am. Ay, nasa ka na. Abanay mo. Ah! Ah! Kuha tong nanaskilid mo. Kuha naman na naman sila ito. Magamit ka. Nanas. Pero kaon na, kailangan man to. Nang gilay nga magkasa na. No? Pero, Alang-alang dato ba? alang ba ko, di okay naman ko to. Lain kag batasan, pero ayaw po kay isyo sa dili bitaw imuhang baluarte. Pati man baluarte dili imo man ipakita. Mana ko kusay nga mas may pamang plastic. Di urag buutan pa man na plastic. Kaysa ipakita gibitan mo di gini plastic. Batasan jud niya mo na gini. Nayang ana. Wala gyud ako mahilot ma'am. Ko sige pag yung dili ako. Kung di ko ganahan mahilot nga ang akong gihilot dili ko sumada. Kanang ang ganahan ako para nang tabang may kure. Kanang bitaw kana mo na yung lami kay trabaho. Wala tayo abutan? Kat na naman sa akin. Nangagan ang dugo. Wala din ang magkuhan di kay. Pero karta si Mana ang tanong. Si Mana siya balik. Si Mana lang. 7 days. Pero book yapon. Karang hilutan niya pausap ka. Ah, Makalugar lang got. okay. Kaya ang lugar naramang panas tuwa. Kaya kuhan ka lang. Di pero masarkular magod yung dugo. Kung mo din yung kawatak ko ay paano? Maayo gyud atong problema. Kanang kahit blood ako ng sukat ko. Oh, Kaya tumudugo man ka kuhan. Barado man tanan. One time, kuhan ko sa kong anak ko din sa Digos. Mm. Gadag na ko sa sinaragan. oh, Naibabawi mo. yeah. Pero di siya mulot. Ayutan na kaniya. No. Tubig to. Tubig. Balik ka siya tubig niya. Pakil mo ito. Ilan mo dito. Yeah. Naman. Ilan mo dito. Dati sa haksan niya. Hindi na ko din. Ilan siya. Ayaw ikahilot ka. Kay Di daw mo ayaw magpahilot. Wala to. Kaisa naman po kung ibalik dito. ako yung matubang ng mga anak. May istorya pa dito. Ang papel din mo gumam. Iya, wala po na akong Oh. anak. Wala po na akong anak sa tatik na. Kaya, taga dito. Ito ka na panarapan. Bida upan mo, kabay. Uy, Ikbalang mo, ano mo, kabay. ikbalang. Ano to, walang po akong anak. Ikbalang. Wala na kabila ko naman. Walang. Hindi ka kaana ni kamang-kamang. Mga ganit. Hindi man, dito, ikbalang. Power anak. Oo. Na siyang balik. May time na ako ang ka ka na muro di kalakaw, unsa pa.
Human-human, taas na siya sugar. Hmm. Nagkadagan na dito nakailas ito eh. Naman ba? Anong nung nagkailas ko ah. Ano po ka sa YouTube? Ano po ka sa YouTube? Ano naman gumit pinaka-moderno sa Nakadawat na katulong natin. First. Sigugma kang taon yung birthday na. Lagta. Ano lang, malagamay. Sana ah. Oo. Padako mo na. Malipay naman ang anak. Ah, gusto mo lumatag ng kwarta ko tingin. Di man ang sakit. Ko din, naman ko doon, di mo sakit ko. Sakit na. Ay, bahala ka din, di na ko nakalaptan. Pero ko na lang. Di ko nakalisuging laptan. Hindi matanggalin mo. Naburot ko na kung doon, sukot ko itong naghilot ko. Kamak sa bisaban mo. Kadiri ang tato. Magsong paradoha ko bukso mo ngayon. So wala lang ipamati, okay. Wala man. Dili ko hilot ko mo. Basta na customer. Wala, tulog. Sa kadadaw mo ko, customer, tulog mo ko. Relax gitu ba? Ini na katulog ko mo. Oy, nabutan daw ang dabaw. Oh. Sabi ang mga katuuro ng okay na may mercury sa bang. Ano kita no? Mercury ah mo na. Ano? First. Mo na pinakadako ng mercury di Diyos. Ala? Okay na. Ini na lang yung address na mo. Kasi gadto mo ang divorce. Tulo lang ka. Nakalan to mo sa ilang Video. At sarap yung ito lang dito. Kung ang gasolina ba? Gasolina ka, 100, 500 niya. Lain po kayo dito mag-isda. Mabot na lagi mga 700 din mga ito.
ito para sa unang pick-up ko sa 150 regislino. Ginahan ko 150, abuhay na kayo ng 150 na. Round trip na na, makapamasahero pa ka. Ito, miniban bagami na. Sa una na nabarang, naku, bukit taon. Ang talaga.